Radyo Bisag di Polang oras alas 6. Welcome sa itong tuluman na Bisaya. Ang inyong boss ngalagad sa kanginan at manusay sa namang pangakalaay Dudong Punggay. Good morning, good morning, good morning sa tanan. Happy Sunday. Happy Sunday sa tumasuking tigpaminaw. Tanang mga suking tigpaminaw. Tanang mga naminaw karon Visayas ug Mindanao. Happy Sunday. Maing buntag. Panwani ko ninyo ang totalas utsog na sa kabudakan. Para dahil sa inyong greetings, dedication, live o na pwede ka mumutag. Mutawag sa itong mga linya 0926-775-7942 912-028-8654. Samtang pwede po mong makakuan sa itong official Facebook account, sa itong messenger, mga Bisag Bayan messenger. Pwede po mong makapadangat sa inyong mga mensahe. Okay mga Bisag, live kita garan sa itong official Facebook account nga Dudong Punggay. Good morning! Good morning, good morning, good morning. Good morning ni Brad Kutadia, Brad. Morning ni Madi, he? Akong amigong guwapo. Alas 6:23 na yan. Once again, live kita garan sa itong official Facebook account nga Dudong Punggay. Askang sinawas ang buna. Sinaw kayong buna, ha? Akong buna mo na, Ginoo ka. Pasensya na kaigikan pa manggugo na ligo. Okay, usmo na ko. Para sa inyo greetings, dedication, live honor, pwede ka mong mutay. Mutawag sa itong mga linya 0926-775-7942. Ingon man 0912-028-8654. Okay, magbisa, good morning DJ Pongs, advance maing Pasko. Akong pinaskuhan di ka ni Madam Langging Laklay. Good morning ni Madam. Kanang mga viewers na to karon, good morning dada sa may Isla Secure. Ato mga Radyo Bisag Fans Club diha sa may Isla Secure, good morning. Sabi na, good morning ni Boss Imer diha. Boss Imer, good morning. Maing buntag. Maing buntag po ni Nanay Guria diha. Ni Ate Tisi, ni Sir Edward o ni Ma'am Bimbem, good morning. Magandang umaga po. Saan ka man nakaupa? Good morning, good morning, good morning niyong tanan. Good morning ni Ate Marie Partusa dada sa Medikayo. Ate Marie Partusa og ni Boss Oro, good morning. Wala na ganaingon usahay. Giovanni Dudong Kugay, thank you so much for watching. Jocelyn Aton Belarmino, thank you so much. Okay, batod pa din mga bisag atong handusan. Hi, good morning DJ Pongs. Great lang ko sa kong kauban nga ng laba. Si Marvin Baguad, great lang podcast sa mga Umandam family. Diyan sa may Kulwan, San Francisco, Serious Minya. Ang Kulwan, San Francisco, Swinya. Ang nag-greet si Bonsoy Umandam dito sa may Pulangko. Salamat. Good morning, bro. Great na ko akong kung RTMI family. Idid sa mong new branch manager, Sir Padro OPM Maglangit. Ay! Admin Karangan. Og sa tanang driver o konduktor diha, stay safe sa tanan. Gikan ni Brad Kutat, good morning to Pamela Baluit. Thank you so much for watching.
Post mo na ko 0926-775-7942 0912-0288-654. Maing paglili-li-li. Malukong na nag-ukoy-ukoy karan. Maing buntag niyong tanan niya. Okay. Li-li-li-li dia karan. Naghapa-hapa. Good morning. Good morning sa mga naghapa-hapa karon. Good morning di ay sa atong mga co-pilot dito sa transmitter site dito sa may bukid nga bahin. Good morning ni Toto dia, ni Johnny Boy, ni Auntie Silya, ni Uncle Tata. Good morning. Good morning po DJ from Bidad Family of Kaduldulan. Good morning po sa tanang viewers and listener. Ika ni Ma'am Tisa Kisi Dusiha. Okay, thank you so much ni mo dia, ma'am. Okay, sa tanang mga viewers karan, ulaw biya ko. Sinawa kay sa kong buna. Okay, alas 6:28 na yan. Sa kabundagan. Ato ba? Hi, boss. Cold morning ni mo diha, boss. Good morning din ni Bubords sa may Rojas. Bubords sa may Minda Store. Mapalit tayo mo baliti oil diha sa may Rojas. Dalikat mo diha sa may Minda Store. Na si Bubords diha. Then makahangyo-hangyo ra pug ka. Oh, sayon ra na ang nyuon si Bubords. Oh, haskang sayuna ra na ang nyuon. O, sayo na kay hangyuan. Hangyuan ra ko nagsulay. Ha? Bisan pag mana ka, ugmaara bayad. Yan kidat-kidahatan ni mo. Okay, good morning DJ Pong. Shout out to all lovable specialist sa mong admin. DJ Love, good morning. Din shout out sa Dalman family. O, Balwit family. Salamat DJ Pong. It's me, Famila. Okay, thank you so much sa mga farm. Okay, sa tanang mga viewers karon, yung nag-view. Hi, good morning. Okay. Adong pong happy Sunday sa tanan mga kabisdak dere sa Dipolog. Og siguro og akong i-greet akong palalab gari uga sa tanang tigpaminaw. It's me, Nancy Sumundong. Okay, salamat mo dia Madam Nance. Rowena Bustalinyo, thank you so much for watching. Nganong gitiaw-tiawan. Dangi na niya. Okay, ngano ko nung gitiaw-tiawan. Ay lang tawagi ang ako ang kuan kay live ko. Good morning na TBB dada sa may Minawag, Tabuk Tulay. Good morning ni mga Tibebs. Ate Bibi. Ayaw nagtawagi sa tanang mga mutawag sa Messenger. Ayaw nagtawagi kay naka-live ko karon sa itong Facebook. DJ Post, good morning. Great lang ko sa Sumago family, Suya family, Anuan family, Mandas family, Gitaw family, Inlovi family, Impang family, o Kaninit family, Katipay. It's me, Annalyn Suya from Nilabo, Pulangka. Okay, mayong buntag. Dong Pongs, great lang ko sa kong mga friends sa Municipality of San Juan. Labi na ni Tata Gors, Julia Undo, og ni Ruda. Akong mga silingan sa sitio Kanghaling. Sa tanglan ng mga naminaw, ining imong programa. Mo-request kong kanta nga hain na ang utlanan. This greeting coming from Dudong Mars, Mamhot sa Barangay Katulian, San Juan, Siquijor. Okay, hain na ang utlanan. Good morning to paring Rico Minyaw, akong amigong kumparing gwapo. Good morning ni Muda pare. Good morning Dong Paus. Great lang ko ni Janelle Bogsangit, Elmer Anjini Bib Sandoy, Nining ang Jewel Sumagang, Leading Bida Dexter Mata, Mary Jane Untulan, Angeli Abilio. Uning punsi request kong song Gimu ko ang saad Arolan Paklason. Okay, salamat. Coming from Inik Sandoy of Napo, San Juan, Siquijor. Okay, salamat. Alas
6:31 na dyan dong post. Good morning, great lang ko sa umbana nga si Rimon Lalim og sa iyong mga igsuan sa kong ugangan si Papa Berto og Mama Kunila Lalim, si Maricar Canales ni sa may Pilapil na po sa nuwan. Request kong song ulahin ang pagbasol. Good morning, morning dong pongs. Happy Sunday kay ni Lorena Baguio Clamoy. Okay, good morning DJ Pongs. Shout out ko sa tanang Naminaw o sa kong papa nga si Tuting Campo. Sayo kay Naminaw sa radyo. Shout out ko sa tanang Campo family. Lingini taga North Mapang Rizal. Salamat DJ, request kong kanta Lason Mong Halik. Kay pasensya na kaya dili takapli og Tagalog ha. Kaning mangyunani ra ba usahay nakahinumdum ako. Okay, good morning once again sa tumasok king Digpaminaw tanang mga naminaw karan. Good morning dong, great lang ko ni Undoy Bulungon og si Kunsyal Alan Albon diri sa may Itaya La Sisikihor. Basta mo kidat lang boss ay yari jud ka. Okay, basta mo kidat lang kuno mayari jud ko na. Okay, great lang ko sa umbana nga galagot og sayo og ni mama nga putot. Greetings from DC Tangs. Ipagbasa, request kong kanta samtang may kinabuhi pa. Anak man yun na. Maglagot man yun na. Labi na, kanabitong kuan. Kanabitong na mga saad dahil dili tumanon pagkagabi lagot-lagot din ang mana-ana. Huwag angkol pa ng mga kalira. Huwag angkol pa ng mga kaliro anak dili tumanan. Then pagkabuntag, asay nilungag. Ngano ka nang ingon anak, no? Pero napoy uban. Dili mampod. Dili jud. Dili paduol og bana. Dili magpaduol og bana. Kay giuong day sa lain. Basin pog lainan pud siguro. Magpaduol pagkagbanan pagkagabi nga gihuong na kaglain. Gihuong na kaglain ug paduol pa. Ikaw na lang biya po siguro magkonsensya. O na konsensya, pero wapo'y konsensya. Munang ampingin ninyo ng inyong mga bana. Ampingin ninyo ng inyong mga bana kay basig ilisan mong batanan. Ampingin jud ninyo ng inyong mga bana. Sa tinuod lang bitaw. Nabi po'y uban nga kanamurag giabusaran na lang ng mga kabanahan. Munang kayod mga kabisdak. Tanang trabaho gisudlan. Init ulan gisagubang aron lang naay ikapalit og wala sa pamilya. Pero ang gibalos po di ay manang ampingan yun ang mga bana. Napoy mingon dire. Dong pongs, akong giampingan og mayo akong bana. Pero giilisan magkog batanon nga sikse. Kana kuana nana jud nimo nang kuana na. Nana jud nimo nang naang sayop. Kung anong gipulihan ka. Og batanon pa jud. Basin og wala nimo makuha ang iyang time. Nay mga time nga ikaw manginhanglan or siya manginhanglan nimo then wala ka tungod pod sa kabisi nimo. Mo nang mahanaw lang sa dayon. Pero napoy mga bana in taon nga muna in taon pod og kuan paningkamot. Pero mao lagi munang paningkamot. Ang pinaningkamutan sa bana mapunta ra pod sa lain. Mapunta ra pod in taon sa lain. Kay atimanon man pod tong
imong sideline. Oo. Alas 6:36 na yan. Madina, Bagsikan, enjoy the day. Good morning, shout out ko. Ni Inik Sandoy, ni Sirwata Lili, magkatipon ng Nining. Joel Sumagang, Diding Bidad. Luida Malhin, Efren Maginay, o sa tanang nalang namina, o gikan ni Mirjen Untulan. Okay, salamat. Kadeta Pikas, Linya Higala, good morning. Sir Dodong Pong, sa Happy Sunday, great ko nimo DJ, ug sa kong maigsuan. Ate Ami is uban sa iyang bana, Rosilo Siton. Princess Joy, Christian J. Apakito Amies, Pralita Amies, Rebecca Amies, Gaga Amies, Pinoy Amies, Gingging Amies, ug sa akong kaluha, Aileen Amies. Naglit, Alin Amis, Inansagan, Gampalanas, Lasisikihor. Okay, salamat. Okay, dito tapikas, Linya Higala. Dong po, morning, great lang ko sa Agata family, Gumalal family. Nabinasa ko mga silingan dire sa Tuburan. Nag-greet si Kukoy. Okay, salamat ni mo dia, Kukoy. DJ great lang ko sa ako papart DJ nag-greet si Secret Girl ng Barangay New, si Kaya Pulangko. Okay, salamat. Gikan na sa new si Kaya Pulangko. Good morning, Adong. Request ko kanta Himayang Naulak para sa akong amiga nga si Inday Aris. Salamat, Dong. Okay, matod pa. Good morning, Dong Pong, sa Happy Sunday sa tanan. Great lang ko ni Blueberry og siyang family, Kaloyski Bubor, Ati Kikay og Nimo Dong Pong, si Jimmy Marilos, may Aperera Santans Dong Pong. Hoy, Ti Marilo. Ingnan si Blueberry nga. Hatagan rin ako siya barato. Ingnan si Blueberry nga. Hatagan rin ako siya barato. I-adlib rin na nako. Good morning, DJ Pongs. Happy Blessed Sunday. Ika ni Grace Talarok Francisca. Good morning to Eva Mi Cubillo. Good morning mo, Daday. Jan Yung Lato. Thank you so much. Okay. Aton pa din magbisa. Good morning, Dong Pong. Red ang gusto kong mga apo. Abigail Suliba, Loren Suliba, Emilia Beatriz Suliba, Heart Mission, Ninya Jel Mission. Ang gagret ilang apuhan nga pinakagwapo. Cesar Mission nga taga Santa Isabel. Adipolog City. Okay, matod pa din magbisa ka. Atong atagan og pagdagad. Okay. Mo nang ampingi jod ninyo ng inyong mga bana. Ayaw jod, ibasta-basta ng mga bana. Basta ng mga asawang pingi jod. Kaya basig magkakita forever. Ang asawa nga gibaliwala. Kung ang asawa nga gibaliwala nimo, kay matod pa nimo sardinas, murarag sardinas, pero wala ka magtuo nga humba di na para sa uban. Di ba? Okay. Good morning, Kuya. Shout out sa Cubillo family, Glidinho family. Din Madin, Bagsikan po. Salamat, Kuya. Gikan ni Evami. Okay, salamat. Alas 6:40 na yan. Tinood biya na, kinalang atimanan biya, jud na. Kaya maulog ko na imong gipili, nga may mamahimo ni mong ikauban sa tibok ni mong kinabuhi. Pasalamat pa ka, nga na may unong ni mo. Pasalamat pa ka, nga na may unong ni mo. Kaya imo ra po ang binuangan. Kaya nakakita na ka og lain. Mayintag ka ng imong lain nga nakita og mao na po na imutunay ni mo. Sas Ginoo ko. Og himo ra po ka nga kuan. Alas 6:41 na yan. Muna ginaingon nga ayaw nagmahay-mahay. Ay guma ako, kanimo nagmahal, lawas ko karag, gitugian ang tanan. Apan ano lang, kay nagluib ka man, ang pag
dagat, may adlaw pakaha, kanako usubang, sa langit ko na lang, isalig ang tanan. Maglumahay na sama ako sa ulap na larag, dahon ng alaya, gihay ng atagat, may adlaw pakaha, kanako usubang, sa langit ko na lang, isalig ang tanan. Lang
95.5 Radyo Bisag Bulog. Oras mga Bisag alas 6:59 binalyon. Pasensya na kay minaog ko kay duro ko pangita sa kong yabe. Kinig ango-ango na tagwayo. Ilan na yun noon tanay nga tingkatigilangon. Good morning to Nung Buboy. Nung Buboy, good morning ni mo di ha? Nung Buboy makalisang og si Nang Duneng, good morning. May buntag ninyo di ha? At tara mga naminaw karan, good morning. Hi sir, good morning. This Sunday. Shout out naman sa mga silingan namo diri sa maayong buntag. Request ng kong song. Kinsa siya tang sa pagbasa sir. Ika ni Lavinia Saldia Gase. Wala na masayod kung sa ang angay buhay. Matod pa din mga bisag. Jimmy Bahinting, thank you so much for watching. Morning DJ Pong, salamat. Mga makalisang family. Sir, kanang mga babae ingon ana, bisag na bana, mga ringking paglain, mao na na iyang buhat sa dalaga pasigura. Dili maulaw bisan, tiguang na, mangulag gihapon hangtod na sa kamatayon. Kanang mag-ingon ana nga baye sugnod na sa impierno DJ ayaw basaha ako number DJ. Okay. Salamat. Dong Pongs, greet lang ko og happy birthday ni Randy og ni Rosie Humadla. Good morning. Happy Sunday. Hi Dong Pong, mabugnaong kabuntagon. Shout out lang ko sa akong partner nga si RG din sa among anak nga si Kurt. Yan. Ay na lang pod ni Mama Marilo Kent. GM thanks Blueberry ni. Okay, salamat mo daday. Good DJ Pongs. Request ko kanta samtang ako may kinabuhi pa. Para sa akong bana nga favorito jud kayo DJ Pongs. Kasi Julie Suminggit ang nag-request Inday Fee. Dire sa may tubod San Juan Secure. Salamat dong. Okay, salamat pod. Okay, matod pa diri. Good morning dong Pongs. Good Sunday, great lang ko sa mga ison, Carlito, Miding, o sa iyang mga apo, mga anak ko sa medalyo sa pagdalaga sa iyang mga silingan. Request ko song samtang ako may kinabuhi pa. It's me, Bunguton of Santo Tomas, Mutya. Okay, salamat mo dia Bunguton. May buntag ni mo diha. Good morning dong Pong, great lang ko may buntag sa tanan. Request ko langit dong himaya. Salamat dong Pong, guwapo. Pag sure ay, bugod-bugal na po na ba? Good morning, Idol Pongs. Sa tanang masuking digmaminaw nining inyong istasyonan sa radyo. Happy Sunday sa tanan. Labi na ni Papa Emer Bidad nga nagharay-haray dire sa duyan. Samtang naminaw sa mga musikang binisaya Idol. Kang Mama Guria at Titisi Bimbem Jojo Lilin. Naning Kaiser o Clay. Request kong song Idol Pagutlan from Edward Bidad. Salamat Idol sa pagbasa. Okay, salamat po nimo adi Sir Ed. Okay, matod pag morning dong Bongs great lang ko sa Bangkaw family, Pinig family is me and Porok Bombel. Tubig Diot Itaya Kampalana. Salamat. Naigo man ko sa imong music, nahugno, nahunlak. Nahunlak maning akong kasing-kasing karon kay wala na nako akong bana. Iahaman di ay nang imong bana. Yati man naglaen. Basig yati man na naglaen. Walang sa tinoy ampingin ang inyong bana. Luoy biya por kay nang inyong mga bana. Ya dili niyo ampingan. Ampingin taon kato mga banang buutan. Pero kato mga banang mga salbahison, hala. Punit tabangig pangita. Diri kato mga buutan nga mga bana. Kato naning kamot kanunay kada adlaw intawon. Para lang intawon makalamoy ng pamilya. Nga ampingan dyan na siya. Ampingan dyan na. Pero kato mga bana nga nangita andi ay ugbatanon. Hala pasag di siya. Og asa siya kutob. Pero maingon man po ng bana nga inig magdaot na maalaman po be.
Nagdaot baya ko, be. Mana po kang asawa. Dayon ang nagdaot. Ganun kung may imong ganun kung may imong pahibawan. Katong tang imong bag-o mo imong pahibawan. Nag-away baya po may be. Dili pwede mo uli ko diha, be. Sao na lang. Okay, sao na lang. Gadong pong. Ang laki mo karingkeng bisa nanay asawa. Mo po na iyang buhat babaero. Ang angaya na putlan og ikog. Ang bayi po dingon na tahion po iyang baba. It's me, Ann. Okay, salamat. May buntag dong pungga gikan niya Ziri Pancho. Gadong pong ang tinuod nga gugma di gyud na mubulag hangtod sa hangtod na. Tinuod yun na. Mo nang kini si Ate Marie Partusa iya jong giampingan og mayo si Bus Oro. Kay talag sa oning hiyas ni Bus Oro. Guwapo po ni si Bus Oro. Dong pong unsa. Halo og mosakay barko dumagiti og dapitan unsa. Unsa halo pangitaon. Unsa halo pangitaon. Unsa halo pangitaon. Halo nga kanang pariha ng ibig. Unsa kayo siguro ne. Kanra ganang travel pass ba? Ispass ba? Travel pass dayon mangayo kag acceptance sa imong local government unit og taga-asa ka. Og dito kag Manukan. Mangayo kag acceptance sa IATF Manukan. Imo lang ikuan man na, imo lang ilagin sa imong mga kuan mangayo kag kuan acceptance. Wala na umuwi bisan. Kaya mo naman dyan na, istikto mo yung taron. Di man na dyan na makuan. Gadong pong, dili ko maluoy sa banang tapulan, manumbag, mga bit og silingan. Hoy! Nganugon mo, sa kadaghan sa mga kung manong silingan ko'y kabiton? Ayaw ng silingan in taon pa. Labi nagsilingan nga napoy bana. Napoy asawa. Ayaw po din taon ng silingan. Respetuin ang silingan kay wabi kay mo laing maduulan o mahutdan kag asen. Silingan ba yan? Okay, matod ba diriya? Ay, doong pungga kung saan na og ang asawa mo ay mangita og batanon. Din, great ko sa kong uyab nga taga Mangidkid, si Vincent Madado. Imbot, si Ani. Okay. DJ Idol, mo great ko ni Iris Papuno at Malasay Katipunan. Happy Sunday, sweetie. Okay. Salamat, DJ Idol from Pretty Boy of Baliangao. Okay, salamat. Muna na giningon lagi nga ampingan jod unsay na nato karon ampingan na nimo kalisod na mo balik ug unsay grasya nimo unsay imong naa karon ampingi susama ra po na sa imong asawa kinsay imong naa karon ampingi ug kinsay bana nimo karon ampingi mintras naa pa na siya wala na sos lisod na kayo. Hi, good morning. Great lang ko sa mga taga-diwaan, especially sa akong Papa Philsin, sa palida din sa akong maigagaw Wishel, Kuya Rinad Apple din sa akong sister Jacqueline na natulog pa It's Me Perlin sa palida from Upper Punta de Polog City. Thanks sa pagbasa. Matod ba dili na kauli ng kagwang DJ kay daghang sundang mutagba. Ba ayo pod. Katong mga biniyaan diha. O muli manggali ng inyong bana. Muli gina akong ingon atong una kumbirahe. Ayo in taon pug tagbo ag sundang. Kay sa tinuod lang mao na naginiingon ako base sa balaang kasulatan. Kung bunon kag bato, balusi og pan. So, kung nagbino ang imong bana, balusi og minaayo. Mura yun ay akong advice nga na kaninyo mga naminaw. Balusan yun na ninyo og minaayo. Ati manunog maayo. Ay, be.
Be, o sa may gusto ni mo, be? Pero usaray imong buhaton. Og mo ana imong bibi nga pangutan-on nimo og usay gusto nimo, be? Mo ana imong bibi, ikaw, be, akong gusto. Kana na pud mo dili pud maayo. Kayo lang sa tanan, be, ayaw lang ko. Kay na ko ilaing tag-iya. Ano na lang dyan. Morning, DJ. Great lang ko ni Ma'am Rose. Linog siyang pinalanggang bana Randy Madla. Siyang pamilya dire DJ. Happy birthday. Siya yung dalawa dyan na great. Si Alin Ames. Dito si Nansagan. Okay, coming from Alin Ames. Dong Pongs o ang asawa mangita sa laing lugar. Makakita lang sa text. Pasagdae. Pasagdae na lang dyan. Kana ka nangita, wala na ni mo masatisfied. Dong Pong, mayong buntag ni mo, great ko ni Consial Mutso Largo. Ati Inging Kapitan Largo, request ko kanta Buta. Salamat dong, and God bless. Matod pa sa matag asawa, sinabtanay good, Kuya Dong Pong, Kuya og dili sundang. Tuba-tuba ni Dong Pong. Okay. Okay, matod pa diri magbisag ako dong kay ako jud giampingan akong bana. Unta kaso lang akong bana kay sobra kaabusado nako. Walay pake siyang pamilya diri ni sa Upper Irasan. Katik na ko ani ba? Ikaw ni Atino. Linan biya ka na ko sa una nga. Tawagi imong bana, ipabali ng bread. Kaya ba si Gimino na ta? Okay, matod pa din yung isaga. Okay, matod pa din itong hatagan o baghatagan. Okay, nawala. Okay, so tinuod lang. Normal na ng away-away. Sa magdiayo normal ra na yun ang away-away. Bisag kuan. Then ako pong advice in tawon po nining mga mag-away. Mag-away galing mo sa iyong asawa, mag-away mo sa iyong bana. Ayaw po din taon pasipadin ang inyong mga butang. Ayaw pasipadin ang inyong mga butang. Kay balaan na. Balaan ng inyong mga butang para ng mga mapundar ninyo. Pangbuakon. Na maingon ana. O dili lang yung mga bana, dili lang yung mga asawa. Kapoy, ingon ana nga sitwasyon. Nga, inig mag-away, mamundak og mga butang. Hinumdumi. Balaan na, basta napalit ninyong duha. Samaan ng iyong mga balay. Ayaw, intaw nagguba og mag-away mo. Kay, kuan na, kana na ang sagrado na. Sama na po na sa inyong mga mapalit, God. Okay, matod pa diri mabisag Dong Pongs og ang asawa gibiyaan kay nangita ang bana og lainan. Kay uhawon man ang asawa, kay numon man. Okay.